Unsay mga butang nga niya sa ako, nga kinahanglan na kong undangon ug biyaan alang sa akong kaluwasan. Tungod kay anytime mga igsuon, pwede tang putlon sa Dios. Kay wala na ta nakapamunga sa atong pagkakatolikong Kristiyanos. Maayong Domingo kanatong tanan mga igsuon ko diha ni Kristo. Og welcome nining atong hamubo nga paambit pamalandong sa pulong gikan sa atong mga pagbasa nining ikatulo nga Domingo sa Kwaresma, March 20, 2022. Ang atong mga pagbasa karon gikutlo una sa atong first reading gikan sa libro sa Exodus, chapter 3 verses 1 to 8, verses 13 to 15. Di naghisgot kini sa pagtawag sa Ginoong Dios kang Moises aron ipadala sa Ehipto aron ipalingkawas ang katawhan sa Israel gikan sa Ehipto paingon sa yutang gisaad ang Kanaan. Ang atong salmo gikan sa Salmo 103 verses 1 to 2, 3 to 4, 6 to 7 and 8 to 11. Ang atong gospel reading gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 13 verses 1 to 9 nga naghisgot mahitungod sa paghinulsol sa mga sala nga gipadayag diha sa Sabingay mahitungod sa kahoy nga igira nga wala mamunga 3 years na. Ug ang atong second reading gikutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto chapter 10 verses 1 to 6. Ang iyahang pamalandong mahitungod sa kinabuhi sa mga Israelita nga samtang didto sila sa kamingawan from Egypt journey paingon sa yuta nga gisaad. Una sa tanan mga igsoon, ang Dios kanunay gahatag sa tao og mga kahiguynan sa paghinulsol sa mga sala aron makaanggon sa kinabuhing dayon, salvation, kinabuhi sa gingharian sa langit. Diya sa atong unang pagbasa atong madunggan nga gipatawag sa Dios si Moises aron nga ipadala ngadto sa katawhan sa Israel kay nadunggan sa Dios ang mga pag-antos sa katawhan sa Israel. Sila giulipon, sila gidaog-daog, busa ipagawas sila sa Dios from Egypt dalhon sila sa yutang gisaad ang Kanaan. Og aron ma-assure ang katawhan, nagpaila ang Dios sa iyang pangalan. Ingon siya, ako mao si ako. Ingna sila, ako mao si ako. Sa Hebrew gitawag kinig Iye Asher Iye. Nga sa English mahimo nga hubaron I am who I will be. Nga sa ato pa, ako ang Dios sa inyong mga apuhan katigulangan. Ako silang giubanan sa una sa ilang journey sa kinabuhi. Mo gihapon karon, ako mag-uban kaninyo sa inyong pagbiya gikan sa Ehipto. So, gi-assure sa Dios Amahan ang katawhan sa Israel nga ipaila ang iyang pangalan pinaagi kang Moises. Sa usa ka panglantaw mura kini og political ba nga ang nasod sa Israel giulipon sa Egypt, but in biblical reading this is something spiritual. Ang kahimtang sa Egypt nga ulipon sila image sa kanang maulipon ang katawhan sa pagpakasala. Og ang Kanaan diin tabunok nga yuta, diin bisan unsay itanom moturok, nagsimbolo kini sa kinabuhing dayon kaluwasan. So ang goal sa Dios nga ipagawas ang katawan sa Israel sa pagpakasala dalhon ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Makapangutan ta mga igsoon nganong gihimo man kini sa Dios. Gihimo kini sa Dios tungod kay matod pa sa tong salmo, ang Dios maayo ug maluluy-on. Ang Dios maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko, hupong ug puno sa kaayo. So kana mga igsoon ang rason. Apan dili ta malimot nga siya usab Dios sa hustisya. Tinuod siya maayo ug maluluy-on, apan siya usab Dios nga maghuhukom. Ug mao na ang meaning sa sambingay nga gipaambit ni Jesus sa atong ebanghelyo. Nga kaning kahoy nga igira nga wa na mamunga 3 years na. Ang katong hardinero nga niingon nga, "Sir, ayaw lang sagputla, sir, kay
akong kubkuban, akong abunuhan og mga tae sa hayop kay base na lang this year makapamunga, no? Atong obserbahan. So image kato sa Dios nga maayo og maluluyon, gahatag og chance. Apan siya gihapon katong tag-iya nga miingon nga anak putlo na ni kay 3 years na. Wa man makapamunga, gausik-usik lang sa nutrient sa yuta. So dinhi makita nato nga ang Dios bisan tuod siya maayo og maluluyon, siya usab Dios nga maghuhukom. Busa sa Jesus mingon, kung dili gani kamo maghinulsol sa inyong mga sala, mga matay gayud kamo. Like mamatay ta sa pagpakasala. So kada mga igsuon ang ikaduha nga atong dumduman. He is also a just judge. Though He is kind and merciful, but He is also a just judge. Busa San Pablo sa atong second reading, na malandong siya sa kinabuhi sa mga Israelita nga 40 years sila sa kamingawan. Gikan sa Egypt, 40 years sila sa kamingawan. Nakasinati unta sila sa pag-uban sa Dios. Pillar of clouds. Gitabok sila sa suba nga napikas ang suba. Wala sila pagkaon, gipakaon sila, walay mainom gipainom. But ingon ni San Pablo, daghan gyapon sa mga Israelita nibalik sa pagpakasala. Nisimba sa mga Diyos-Diyos. Nisimba kang Baal, nisimba sa golden calf. Mao nang daghan sa ila ang nangamatay. Sa mga daghan pod ang nabuhi, katugyong naningkamot nga maghinulsol na sa ilang mga sala. Ug nakaabot sa yutang gisaad ang Kanaan, nakaabot sa kaluwasan sa kinabuhing dayon. Ang Kwaresma mga igsoon, ang 40 days nga gilain sa simbahan, equivalent na siya sa 40 years nga gihatag sa mga Israelita alang sa atong paghinulsol sa atong mga sala. Unta, dili nato sayangon. Unta, biyaan nato ang kinabuhi sa Ehipto, ang kinabuhi sa kahimtang sa sala sa Egypt. Ug mokooperita sa grasya sa Dios nga dalhon ta niya sa kinabuhi nga walay katapusan, kinabuhi sa grasya o pasaylo. Pero ang desisyon naa sa ato mga igsoon. Unsa man magpadayon ta sa balik-balik ta sa tong Egypt or adto na ta sa Kanaan sa kinabuhing dayan. Apan Father, sige naman kong paningkamot nga maundangan na nako ang akong Ehipto, ang kinabuhin ako sa Egypt kanang pagkaulipon sa mga kasala, but then gabalik-balik magyapon ko from time to time. Igsuon, padayon sa pagpaningkamot nga dili na mobalik sa pagpakasala. Kay ana man na ang dynamic sa sala. Sa permiro dili ta ganahan, pero kung nanata didto gapangitaon na nato. Matud pa sa professor sa LST nga sa simula ayaw natin, pero habang tumatagal hinahanap-hanap na natin. The mind is longing for it. The body is looking for it. Dunay addiction. Inana ang image sa sala. And we have to deal the struggle. We have to endure the pain of conversion. Munang atong ubanan mga igsoon sa pag-ampo, sa pagpuasa, o sa pag-alay kapwa. Like, Lord, tabangi ko. Gusto na kong muundang aning kinabuhi aning habits, giluod na ko ani, pero murag gapangita gihapon ang akong kaugalingon. So, dili ko muka og karne kay Bernes karon pananglitan. Akong kuhaan sa ning akong snacks, magsakripisyo sa ako kay akong ihatag ni ngadto sa mga tawo nga walay sudan, alay kapwa. Apan tabangi ko Lord nga sa paghimo nako niini, akong matalikdan ang masalaypon nako nga kagahapon. And we have to deal with it mga igsoon ko diha ni Kristo, kay ang Dios diha sa atong Ginoong Kristo giubanan ta niya diha sa atong mga struggle against sin. Wala ta mag-inusara sa atong pag go against nining kalisod sa pagbiya sa atong mga kasalanan. He is with us, struggling with us. Kay naa siya sulod nato, naa siya sa atong taliwala because He was resurrected. The choice is upon us. Unsa man, magpabilin ta sa kinabuhi or maningkamot ta nga mubiya sa kinabuhi sa pagpakasala. Busa mga igsoon, nining Domingo gidasig ta sa pagpangutana.
unsay mga butang nga niya sa ako nga kinahanglan na kong undangon ug biyaan alang sa akong kaluwasan. Tungod kay anytime mga igsuon, pwede tang putlon sa Dios. Kay wala na ta nakapamunga sa atong pagkakatolikong Kristiyanos. But then, ang kamaturan nga niya pa kita karon, buhi pa kita, gikaluy-an ta sa Dios. Gitagaan tag chance. Gihabukan pa ta. Kay basin pa lang di ay karong adlaw. At least today, chance nato makapamunga pa ta ug maayo nga bunga. Mga igsuon, dili nato sayangon ang kahigayunan nga gihatag sa Dios karong adlaw nga hinulsulan ang atong mga kasalanan alang sa atong kaluwasan. Happy Sunday sa tanan. God bless you. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw. If you find this video helpful sa inyong faith life, please subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell for future videos. God bless you.